batisan tipay-tipay ay ginairan ba? Ano ba? Ah! Uy! I was born to be free. Atay, anay, kahiya sa dane. Kahit gini. Ako na din. Ikaw rin. Ako na ate. Not good. Ano na? Ah. Kitipay guys oh. Litson manay. Ah, ba ako mo? Oh, tara guys. Naglitson guys pero binignit ang hikaw. Pati oy. Oh. Oh. Ato ni. Tara guys. Ay, ma'am. Yo. Ay, kung ka kani ay. Ilaw na eh. Iuwang na kayo. Uwas mo kayo tao. Uwang ka na kabuwan ka eh. Tulom na kabun. Tulo ka buwan. Oh, tulo na eh. Oh. Bulo eh. Tuwa pa na eh. Tuwa po. Kasi ito pa. Diba? Nati. Ilaw lagi na. May Gusto niya dito sa... October 10. October 10 na. Sila lagi dito sila to. Ang sarap ng buhay. Yagi ka puso doon. Ikinom ba? Nawaway si patay. Pagkay man ako, di mainom. Oh, muna among kinakusgan mo toyok sa litson. Maiki ko ano? Mike isang pitbahit giso. Ara na. Ato ni. Ato ni. Luto na eh. Mo pagay pagtoyok naluto na. Pinamama pa sa. Pinamana mo na ang kuwanay. Ang asawa.